Sige pa. Ay Sige katawa. pa, ay katawa. Sige. Ay katawa kay inyo ra ba ni para sa inyo ni. Oh, ay Hayag na katawa. mo niya. Ay, salamat sa tabang agrasya imong gihatag. Yang gihatag ka namo. Salamat sa tabang. Diri ka na mo. Kirinig ka mo. Ay lagi katawa. Mga kusog maradyaw na hapon sa ato mga Surigano no. Salamat sa nag-sponsor ni sa Solar Country og si Masuway Family og si Ma'am Elvin Sandro Kadabis mga kagusok. Mao na nila mga sponsor mga kagusok, nakita nato ko man. Tagasod gyud na mo diri sa ila area mga kagusok para makita sab ninyo ang inyo mga hinabang tagatag sa amo. Kung ganahan po mo ma-sponsor sa amo grupo sa Iskotoda muna mga kagusok na i-PM lang mi ha. Kadua lang ba ni? O kaduha na namo paghatag mga Surigao nun sa mga maluluyon mga kasing-kasing sa mga katawhan. Inatunta kini mga taho na kita ninyo grabe kaluoy. Ang ilagi ni kanan mga Surigao nun may pangdepensa sa utok sa pangunhaw na o ang naningkamot nini ang ila haligi sa bayay mga kagusok labana mo na tagtawag nato haligi sa pamilya mo na makita nato ang lakaymtang ko man no. Daghang salamat sa nag-sponsor sa Solar Country, Masuway og si Ma'am Elvin Sandro Kadabis yan mga kagusok maradyaw hapon sa inyo tanan.